tropical depression nga si Ada. Mas nikusog og jutay samtang ana-ana sa kadagatan sa Eastern Mindanao. Itong pahinaot mahigala nga dili ni makabuylo kining maong tropical depression ha, gumikan mga sukit di paminaw kay niatay daghama kalihukan alang sa kapistahan no ni Senior Santo Niño mga higala o ibay ni mga kalihukan o niya di ay mga purely religious nga kalihukan o doon na po daghang kalihukan nga mga kalingawan no lain mahigala nga mga activities diri sa may Plaza Independencia, diri mga higala sa Cebu City Sports Center, diri sa may IT Park, sa mga kana nga manghinaot ta mga kagilaan nga dili unta makabuylo kini mao nga tropical depression. Straight to the point. Sa Pikas Bahin Penitential Walk with Mary gipahigayon kagininang kadlawon na gikan sa Fuente Osmeña paingon sa Basilica Minore del Santo Niño o gitambungan og di mo minus 160,000 ka mga deboto. Straight to the point. Nagpadayon ang misa ning mga orasa og mosunod mosunod dayon ang traslasyon sa imahe ni Senior Santo Niño o Birhen sa Guadalupe paingon sa Dakbayan sa Mandawi. Diin sugaton sa imahen usab ni Senior San Jose. Samtang ugma sa buntag ibalhin ang mga imahen ngadto sa Birhen sa Regla sa Lapu-Lapu City alang sa fluvial procession sa Sabado sa buntag. Samtang sa laing bahin ni Saka pa sa 20 na ang ginaghanon sa mga nakalas sa insidente sa Binaleo Landfill. Straight to the point. 18 ang nariskyo og na ospital human na angol samtang doon na pa'y 16 nga missing. Mga sukit tigpaminaw. Ato ni hatagag pagtagad karon og niining padayon gyapon nga search and rescue operation dito sa Barangay Binaleo. Straight to the point. Sa laing bahin na gisupak ni Cebu City Mayor Nestor Archibal ang gisugyot nga waste to energy facility alang sa siyudad sa Subo tungod sa mga environmental concerns o kakuwang sa klaro nga mga lagda alang sa maong proyekto.